Ngit-ngit no. Hello guys, magluto na dito karon og gulay og lauoy. Ang ato ang mga ingredients, unang sugod na si mama og putol sa talong. Muna siya una, isa sa ingredients ang talong. Og naapod tay saluyot, kamuti tops, of course na ay sa man sibuyas, nga isa jud ka ibutan. Naopoy alugbati, sabi ni sa kamunggay, Batong gamay. napoy batong gamay na ay tinangkong, okra, nay atsal, May tangkong. nay tangkong pod. O gisugda na karon og putol-putol ang talong. Laoy ni guys. Okay. Okra, sagulo na to sa talong para sa man sila kanang para sa raguan bas pag kaluto bitaw gang. Ano na mo magahi no? Laoy man ni ani lang style. Okay. Nya. Ni. Alugbati. Ano sa alugbati gang oy? Natag mamigod ni ng lurina no. Di na to hotdon. Pwede po doon. Ayos man ang dahon-dahon. Presko po dyan kayo. Walay kutsilyo, wa may kadala. Asa, wala ka nagdala kutsilyo? Wala, sundang lang kalimot ko. Hindi pa niya kumanin doon. Ay, siguro nga. Daghan dyan yatag nilang lorina nga gulay ba? Labi po kayo ng tangkong nga kanang ano lang, pertuhon di ba? Adubuhon? Adubuhon. Pagkuha naman po niya din na. Ay lang, good ubritso na berge o manggulay ka. Pagkuha na lang ubritso din na sa gulayan. Mauwaw ko taan. Pwede rin sa gulag at sal. Oo, humot. Sarap ka buok kay. Huwag ba ko na naman. I-post lang dyan o magbinuang. Presko kayo ang mga gulay. Ang talong sad oh. Talong og okra. Wala dyan i-spray ba? Wala man dyan siya i-spray. Mas nindot dyan siya gulay. Saluyot. Kung sa kauna ni saluyot? Wala pa kakakaon? Nga sagol ukuan? Loy? Mo ganing gamay ra akong gikono pero okay raman. Tapos siya kamuti tops. Lami ang kamuti tops. Lami mo na siya ka ng saladon. Kamunggay, ang tangkong. Ayos mga dahon-dahon. Wala matay dili dahon ani gang. Ang kaya din ko ano mga talong o okra. Okay. Okay, humana jod. Bati. Dili na punta. Kumana og hagpat ang usa man to, alugbati. Og sunod muna ni ang tinangkong no. Og tangkong. Og tangkong. So kalian na nila gagmay og dahon ang tinangkong. Ang tinangkong ang tangkong gamura mo kuno siya kanang dili sa banika mura dito man siya sa. Pero ang dahon niya magagmay tong tinangkong. O gagmay ang tinangkong. Bot siya kalainan tinangkong tangkong gamay ra magdiferensya. Iya nga ako padala ko silyo dali ron ka kain. Mas okay man siya kutlo-kutlo. Yang kukunin mo kay mag kon man. Ah. Namutina, matina. Kanang sibuyas dahon no to na nimo. Dili daghan kay. Daghan na kayo no. Oo, to ko ang gusto. Ini mo gibidyo pagkuha na. Na ang tangkong. So humana pod ang tangkong. Bodi ini siya ang tangkong ug tinangkong gisagol, gihagpat na. Presko kaayo ug muna siya ang talong okra, ang alugbati. Dito sa kamunggay. Ug ang kamunggay na pod. Pagwa ko sa hangin. Bugnaw kay hangin dere. Pwede na hurutin yung utap. Wala
Di man kay sisintong ko na ako raman. Dali ram kayo malutong lauoy man no. Dali ra gani no. Pabukalan ra. Oo, kay dahon mo ni. Ya na kay kompleto diri mga asin bitsin. Dala ko. Ang dala karon ra. Atong i-display. Ang sarap. Muna siya ang mga presko nga gulay. Mas manok mo ko siya. So, hapit na mahuman og hagpat ang kamunggay. Dili so ni huruton oy kidaghan man. Kamunggay? Mm. Ikaw. Daghan na ba na kayo? Wala sa latong sangig mo no? Wala sila sangig. Gwapo ba itong lasang sangig? Ang sangig gwapo basta gulabi na gulay mo kanang Mm. mungos. Ang kuan po gani law, uy, lami sa gulag ka ng mais. Wala man pud sila mais. Namti mais pero wala pa na kuan di ba? Wala po. Wala pa nagbunga. Lami tamis ya. Tamis gani. Di na ko nihot doon oy. Kanilang linghod. Kana, nasuka po ng dahon na. Kay daghan ra pwede pa. Amo, lain ding lasa. Pwede din ang saluyot eh. Gwapo na siya sa kanang kuan kanang Saman sa gulan na. dabong ni pagkahuman no. Dabong nga, kanang kawayan? Kawayan ni butangag saluyot ni butangag kanang kuan, butangag kani pasayan. Murag tunuan? Tunuan dayon. Gwapo kay kang oy. Magluto ra ta sunod. No, Pwede. luto po ta dire sunod nga kuan. Batong, ako lang ipadaplin diri kay kanang daghang hugason. Kung atong tinagsaon ka plato. Medyo gagmay lagi niyang batong man no? Kung bagong giharbisan kato dahil dito. Nya pagkahuman kani ang kato naman ang kuan. Pero sa man nga batong mo ni Bisaya o Dili, Montenegro. Montenegro ni? Oh, yeah, Puti lagi, di mo lagi negro. Montenegro ano ang buin. Nas tumoy, na negros tumoy. Ang di na ko ganahan ka ng batong isang kusalaw ikang tag-aso ng putol. Gani no. Si Patring anak kay natukan. Ang gani, gwapo man ang kanang murag Wapo niya giusap, siguro mo tong natukan. bite size lang bitaw nga nang kuan lang pagkaputol. Okay. Mana ni atong basura. Mana ta dire. So mo man na. Yapil na to ni gang. Apil man kaya na. Apil na. Namkaon ka ani. Oh. Nga din na to itipon. Oh. Sure ha. Sige, saluyot. Pwede maka na isagol sa law eh. Gamay lang, god kay ang danlog saluyot. Udot ka itong kaon. Saluyot. Sulot ang manok sa ano, kwarto ka. So maghinlo nami og sibuyas. Kung ano na yung sibuyas ay gwapo kay dagway. Bisaya man nga Bisaya din ang sibuyas. Pula. Tambok ba yan? Tambok kayo ni para nang baligis palengke nga laos naman to ni. Mo ni sibuyas. Ato lang panahon dan iya na nato katingon ha. Kuan. Presko pa gyud maski sa tumoy, maski tumoy kay niya. Green pa kayo no. Green pa kayo. Kinipod Tanglad. Ang naon day pagkuan hikot sa tanglad. Pila ka tuyok to. Okay ra basig pila ka tuyok basta kay maana na siya. Mo tutorial na ni kung saan pagtuyok sa tanglad. Nya tangan na to gamay. Atsal. Atsal para humot basig siya. Makapawala man ako ano. Gwapo kay may kutsilyo no. May kadala guys. May kadala mo ning sundang na lang. Ay kay mo bitaw na ginakuan gyud sa uban ginasagol ang atsal kay pampawala dog lang sa urbaho sa kuan. Isara ka kuan, isara ka hiwa. Isara pud atong atsal ka buok. Diyan ang mga lamas. Okay. Sama siya. So guys, maghaling na di ay mi no. Mo pwede ni ang sekretong technique kung saan paghaling. Silupin na rin yung butang? Wala ka tigas. Oo, di tigas, no? Ang siga ka na na yun? Palpak. Siga rin eh. Miyaso na guys. Patay na guys. Namatay na di ay tungkol sa hangin. Woo!
Ang sabon og sindi. Gang atong pan dito i-post lang gang. Guys, so mananighaling. Oo, oy. Ambot na sa ka. Nisiga na ba ni? Oh, sige na. Okay. Uy, wala guys. O guys, successful lang yun no. Misiga na yun ang atong sa man abuhan. Misiga na ang atong gikuan. Kay dirita magluto. Og kining itong puti kaayo kaldero atong gamiton, sudlan na nato, diha nato ibutang ang mga gulay. Mura din ni ang pamaagi no para pag pasiga sa kahoy. Aso lang kayo. O guys, mo din ni among isagol sa amo ang gulay. Bulad. Saan nagabulad mas simulitis? Litis. Og bitsin, pang kuan, pang palasa og gamayng magic sarap. Apoy asin, rock salt, dili iodized. Muna siya ang pangsagol namo sa amo ang lawoy. Og kusog na kaayo ang among kalayo, naghulat na lang sa among isungag nga gulay. Gina-prepare pa karon ang mga gulay og ang tubig nga isagol. So naana gyud ang tubig. Maghakot pa mi dito sa kabukiran. Gisaka pa namo dito ang bukid para makakuha og tubig nga pangsagol. Og isagol na limpyo kani nga tubigan ni kay flowing nito sa bukid. Talagang, di man marang, Oh guys, na dami gamay problema. naay manok na nag... Na yung manok nga nagloob sa likod niya di masigong kaldero. Sa muka. Oh, gilunod na to. Hugas na sa... O unahaw na to og lunod ang tubig. Danay tubig guys oh. Oh, ato na yung ang tangan para humot. Yan pagkahuman, butangan og tangad. Mo na to paa sa manok ang giuna guys. Nabuking gidoy. Okay. So steady lang nato kay latan pa man ang paa sa manok ug mga 5 ka adlaw. Ug kusog na siya miaso no, mayroon pod kay para mga matay ang manok na sa likod. Amok. Di ka namatay ang manok sa likod ma? Pero nagsige midlong agdag saging ka. Oh. Naday manok diri sa likod guys no, pakit-on ta mo, nangitlog ni siya dara. Mo ni siya ang among manok nga nangitlog ug mo ni ang Hinungdan. mo ni siya ang kalayo. So mas kusog ang kalayo, luto pod ang manok ug ang itlog. Mo din ang manok oh, nagsilip-silip na siya kay murag giigang na. Napagkang initan di ba siya. Kay diri man. Nagalungag man mi dire. Saging. Mo din ni siya guys no ang porma. Ang manok ug ang ready na after nga mubukal tong kuan tanglad. Amo na ning kwaon ng manok ug ibutang duwe. Subak. Isubak. So lato lang nato tataod guys ha. Itarong nga pud ka. Guys, atong tarungon di ang kahoy no kay dili man gud ni silay na mo ah. So ang sugnod di mo gina siyang tarungon pag kuan kay para makusog ang kalayo. Og i-update ta lang mo guys kung saan na nahitabo sa manok sa likod no. I-check na ko until now murag buhi pa. Dili pa siya matinola. Murag sauna lang yung kinabuhi sa likod no. So muna siya ang update sa atong manok. I-update ta mo unya taud guys kung murag naluto na gyud ang manok sa likod sa kaldero. Guys, gi-check na mo tong paa sa manok tong tanglad no, nagbukal na di ang tubig. So after ni siya paano, una na mong ilunod ang unsa na ma? Talong. Talong, Batong. okra, Batong ug okra. batong ug okra. So mo nang gibutang pabukalan ay pangmukon pa man ano. Humukon pa. So takluban og balik. So pagkataod-taod ana, unsa na may sunod ano ma? Ini nga dahon-dahon. Dahon-dahon ano. Dungan ra na por sa Pero katong pang subak, di pa to dugay pa to. Ay dungan na sa dahon malata man. Kay pa abetos manok. Muna siya no. Way gasto gini amo ang kuan diri silane or kuan price gas. Kay kahoy ra among gamit. Og i-update mo guys sa manok no. Check na tong manok ha. Manok, musta? Okay pa daw siya guys. Nagstorya mi sa manok no bro. Init-init na daw siya gamay. Igo pong maluto ang gulay. Oh. So muna siya ang manok no. Okay ra pud guys sa diha.
O guys, muna din nino nagbukal na ang gulay. Nya pwede na to ilunod ang Pwede na ilunod to mga dahon-dahon okay kay na di lang pa. ang paa sa manok ug ang mga talong murag mihumok na. O karon ibutang na ang mga dahon. Unsa gina nga dahon ma? Alugbati. Alugbati. O alugbati pa to ang giuna. Una siya no. Tinangkong tangkong. Sunod ana ang idungag ni mama mo ang tinangkong ug ang Tangkong saluyot. tangkong saluyot. Okay. Presko jud kaayo na siya no muna ang sabaw ni lami kaayo. Muna siya. Ay, nari ka mo guys. Sunod ana ibutang na pud niya ang kamunggay. Muna siya ang kamunggay. Tangag lang. Tama ra ba ning sabaw ma? Dugangan lang na to. Kay mura mag wala siya na kuan. Ato ang amon lang. Isago na de. Ug lamaya na po namo siya og bulad nga simulitis. Okay. Butang namo. Og okay ginagmay. Lagok-lok. So kusog na kay kalayo ma. Ato na tabunan sa. Oh, ang sugnod among ikuan gamay. Okay, maglunod ta. Gusto mo update sa manok guys? Pakita na kong manok ha. Chan charatan chachan. Still alive ang manok no? Oh, wala siyang update karon guys. Ananggang ba? Oh guys, unsa na isagol ni mama? Asin. Asin, bitsin, Majiskara. magic sarap, gamay gisagulan rin niya gamay nga magic sarap no? O gamay ng asin, Okay sa. ang bitsin. Dili lang gang kana lang okay na mo. So far mo pa na siya guys no. Nagbukal na siya. Ang isagol na po ni mama sunod. Wala gyud na tong bato na. Batong din na gang. Ayun sa mana. Atsal, atsal og ang sibuyas dahon. Gikan ila Rebecca. So mo ni siya no. Takluban sa. Takloban na po og balik guys kay Tilawan, pagkala na po na. Tilawan na tarong taon-taon. Yung pagkaman i-update mo guys sa manok. Nga naas likod. Magsikog ka taon ni Jiba. Oo. Kung na nagmanok ka nas likod ba? Ubuhi pa siya guys no. Murag mo na ni sunod na pag humag malata to, mo na ni siyang isunod. Mo ginay tabuon. Guys, murag luto na no. Tilawan. Sige na tilaway na ma. Murag Kulang. kulang daw siya o gamay sa asin. Tubig dagat. Adugulag magic sa gamay ra kay siya gibutang guys no nga magic sarap og asin kay daghan-daghan po itong gikuan. Okay, okay na. Okay. Okay na to. Sige guys, okay na daw ang kuan. Ano? Ano siguro? Sugma po di ay mi og bulad. Para appetizer. Okay, wala man mi diri mantika sa bukid munang magsugba ra mig bulad. Muna paborito na mong bulad no, di na siya goodbye head, di na matanggal ulo. Pero kung di tarong ko makuha ang ulo. So muna siya guys no, i-close up na to bi kung sana ang kuan hitabo. Dugay-dugay pud ba yan ni malutong mga sinugba, mga duha po ni kaadlaw. Nago ni at salumot kayo. Ngamot mi ka. Salud. Muna siya no. Ang among sinugba nga Tuyo. lahi po to among gibutang nga bulad dito sa gulay. Basi makaingon wag mauni. Morang klase ha. Mura ning klase medyo pagod na gamay ang uban no. Kuya or kayo ang gigamit nga tong ni mama. Wala lain, wala mi kadala og kuan. Murag luto ng pikaside. Ang katong isa pa to nabaliktad ma. Katong pinakauna to. Wala pa baliktad. Wala napagod na ngayon. Oh. Baliktad na oy. Ang lisod lang ang pagkuha. Wala itong kutsaraon. Piling na ko luto na ma. Sige guys, cut na ta.